May resulta na sa kakuwang sa tubig ang dalang kadaot sa El Nino dinhi sa Sugbo. Grabe ang pag-ubos sa water level sa mga nagkadaiyang tinubdan sa tubig sama sa Haklupan ug Buhisan Dam, nga maoy mag-supply sa mga kabalayan sa Sugbo. Tungod niini, nakasinati na og putol-putol nga aga sa tubig ang mga kabalayan sa Dakbayan. Apan doble ang kalisod nga giatubang karon sa mga bukirang barangay nga wala gyud linya sa tubig ug naghuwat lamang sa rasyon gikan sa kagamhanan. Gani ang residente sa Barangay Busay nga si Nanay Celia, pagdaginot sa paggamit sa tubig ang nakitang solusyon aron maigo ang 6 ka drum nga tubig sa usa ka semana alang sa iyang pamilya. Daginuton yun, kanang manghugas mi, manlaba. Kung ano nang yun na namo ang tubig sa uron, yun na namo. Wa joy mausik nga tubig niya. Ikuan para sa CR. Nagkanayon ang mga kawani sa Cebu City Department of General Services nga matag adlaw, ilang bisitahon ang nagkadiyang mountain barangay sa Cebu City, lakip na ang Barangay Agsungot, Barangay Binaliw, Barangay Mabini, Barangay Sudlon 1 ug Sudlon 2 aron maghatod og tubig. Pamigay linya din sa MC. Samot pa jud karon, init kayo, wa gyud tubig sila nga makuan. Usay makaanhim sa usa ka semana, usa siguro, usay wala pa kay kung daghan og tanan ba. Kung sa kuan ka shortage sa tubig. Ultimo day off duty kita kay unsaon man nga kuwang man tag sila nagkinahanglan man sa atong serbisyo. Ya, naay mga emergency nga mo tawag nga wag tubig sila amo doon. Tungod nga walay linya sa tubig, naanda na sa mga residente dinhi sa Busay Heights, Barangay Busay, Syudad sa Sugbo, ang matag semana nga rasyon sa tubig. Gani inyong makita nga gawa sa ilang mga panimalay, adunay galaray nga drum ug tangke kasudlan sa tubig. Ug sanglit karong adlaw ang ilang schedule, inyong makita nga na-refillan na ug puno na ang tangke sa tubig. Una nang namahayag ang kadagkuan sa Metro Cebu Water District kun MCWD ni adtong Marso nga wala pay natukod nga distribution line sa MCWD ang mga bukirang barangay tungod sa kakuwang sa funds ug permit gikan sa city government. Maglaway lang taon ang mga mountain barangays kay wa pa sila distribution lines no nga kay agian man ang mga mountain barangays so wa pa sila mga distribution lines nalangan sad na because of funding because we have di man kay match ang among kita and second of the permits also no nga until now we don't have the permits from the city no on nanami mga contractor but it has not started yet because wala pa may among permit to excavate. Nang hinaot ang mga residente sa Busay Heights nga matagaan og solusyon sa kagamhanan sa syudad ang kakuwang sa tubig sa ilang dapit. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV, Cebu.